Mga tricycle drivers o mga drivers sa modern jeep sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gipaubos sa swab test. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, human mapaubos sa swab test ang mga frontliners sa tourism sector. Sama sa mga boatmen ug mga divers, ang mga frontliners na usab sa transportation sector ang gipaubos sa swab test karong adlaw. Taliwa sa hulga sa COVID-19, padayong namasada ang 57 anyos nga si Randy Bellarmino. Busa human masayod nga may gitanyag nga swab test ang Dakbayan, usa siya sa voluntaryong may paubos sa swab test. Labi na ron nga nilurang na ning mga active cases dire sa Lapu-Lapu. So kus ganon yun mi nga ni voluntaryo mi nga mo pa swab test yun mi. Amo gini pahimos lang ning libreng gihigayon gihatag si Mayor ahong na mo mga driver. Mato ni Grace Mary Karungay, epidemiologist, aron mapatuman ang mga health protocols. Sama sa physical distancing, gibahin sa 5 kaadlaw ang schedule sa swab test sa mga tricycle drivers. Sugod karong adlaw, Setyembre 30, ang mga officers sa Philtoda, Confederation of Lapu-Lapu Tricycle Operators and Drivers Association o guban pang mga association officers ang iswab test. Ang Dakbayan may 62 kaasosasyon sa mga tricycle drivers. Samtang sa Oktubre 1 ug 2 ang schedule sa first batch sa mga tricycle drivers sa District 1, 2, 3, and 4. Samtang sa Oktubre 5 ug 6 ang second batch. Gipaubos usab sa swab test kaganihang buntag ang unang batch sa mga drivers ug konduktor sa modern jeep sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang magpaabot sa resulta sa swab test, gipahimangnuan silang mag-self-isolate sa ilang mga panimay. Malaumon hinuon si Karungay nga magpadayon nga magkaubos ang mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan bisan pa man sa sunod-sunod nga swab test nga ilang gipahigayon. Gani sa nakalabang 5 ka mga adlaw, padayon nga anaa sa single digit ang COVID positive cases sa Dakbayan. Kagahapon, usa lang ang natalang nagpositibo sa COVID-19. Confident mi nga mag-negative ra sad ang ato ang mga tricycle drivers. Kay sa atong naobserbaran sad, ila man pud gihapon nga gisunod ang pag-wear sa mask, ang katong pagdistansya, pila ra ka buok ang pasahero nga ilahang gipasakay. So mag-expect mi nga gamay ra sad ang ato ang mag-positive sa mga drivers. Sa pagkakaroon, 150 na lang ang total active case sa Dakbayan, kay naka-recover na ang 2,094 sa kinatibuk ang 2,320 total positive case sa Dakbayan. Samtang Bob ug mga adlaw magpadayon ang swab test alang sa second batch sa mga drivers sa modern PUJ. Samtang gihan ay pausab ang schedule sa swab test sa mga drivers sa Multica. Bob? Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.